random naman mo maminaw sa atong Bible story karon. I'm sure super excited na mo. Karon ang atong Bible story mao ang Noah ug ang dakong baha. So before ta magsugod, sundog kang ate B. 1, 2, 3, zip! So andam na gid no, excited na gyud. Ug mao kini ang story. Mao kini ang istorya ni Noah ug ang dakong baha. Mao kini ang sugilanon sa mahitungod ni Noah nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios ni atong panahuna. Kay nagmatinumanon siya sa Dios. Aduna siya tulo ka anak. Mao si Sem, Ham, ug Japheth. Apan ang katawhan daotan at ubangan sa Dios. Ug ang kalimutan na puno sa pagkadaotan. Unya ang Ginoo nakigstorya kang Noah. Nakahukom ako sa paglagad sa tanang tawo. Mupuna ko tibuo kalibutan kay tungod sa ilang tutang buwan. Busa pang buwan o kagalikan sa kahoy sa kumayan. Ako ang sundan, Ginoo. Ayoko hagyo ko Noah, ka ikaw ang imong pamilya dili na ko pasagan sa dakong baha. Unsa man ang arka, Ginoo? Kani ang dakong arka nga maprotekta sa imo ug imong pamilya sa dakong baha. Mga hayop para makalangot ikaw mo. Pero Ginoo, dili ko kahit palumuhi mo ni Anang Arka. Ayaw ko kung mo, kay aso sa hatagan sa tanganin mong ikinami. O kinisunda lamang para walang mahimong problema. Sundan ako ang imong giingon, Ginoo. Inansap ang mga tao nga nagpalibot. Di mo maundangon na ang pagpaksala. Umabalik ka na ako, umamatarong na. Ako na ang buhaton tanan, Ginoo. Si Noah nagsugod na gihimo sa arka. Ang mga tao nakakita kang Noah ug natingala sila. Samtang nagpanday si Noah, nakaistorya ang mga tao kang Noah. Noah, naunsa man ka? Naghimo ako ug arka. Unsaon man nimo? O kini ang mga magprotekta sa akong pamilya ug sa dakong baha. Ang Ginoo nakigsulti ka na ako nga gubo niya ang kalibutan nga gihimo niya. Noah, wala may kasabot. Aha man sab kagikan sa dakong baha. Ang Ginoo maghatag og tuhong ulan ug muulan kini og 40 ka adlaw maglunop ang tibuok kalibutan ug mga matay ang tanang buhi. Pero pwede niyo kini maundang sa pagbalik kaniya. Pangayo ka mo upa sa ilo, dabata siya nga inyong Ginoo ug buhing magluluwas. Ug ka mo maluwas ug pwede ka mo muuban sa arka. Noah, nabuang na ka? Pataka naman kag istorya. Undangin na imong mga gipanghimo. Pasaylo ako kay ang Ginoo ang nagsuko lamang kanako ni ini. Ikinahanglan musunod kaniya. Grabing katawa sa mga tao ug niuli sa ilang mga balay. Nahuman ang arka ug natigom niya tanan pagkaon nga gikinahanglan sa arka. Ug ang tanan hayop gipadala sa Ginoo. Kasi klase kini na hayop ug matag hayop na ay pares nga musulod sa arka. Itawag ni Noah ang iyang mga silingan o iya nasab kining gihagad nga musakay sa arka. Pero wala gihapon sila nito o kang Noah. Kay imposible kaayo iyang mga istorya ug naay nangutan na kang Noah. Hantod karon wala gihapoy ulan mas higamay Noah. Maunsa man na katinuod ng 40 kaadlaw mo ulan. Mutuod jud ka anang imong Ginoo nga muluwas nimo. Gihimo ra nimong buang imong kaugalingon ug imo kaming damayon. Mutuod jud ako sa akong Ginoo. Dili jud ko niya pasagdan ug kabalo ako sa tanan buhat niya maayo. Mao ako kamo giawhag nga muuban sa arka. Dili mi muuban sa imong walay hinungdan nga arka. Buhatan tanan imong gusto, Noah. O biyae kaming tanan diria. Nahumanan ni Noah og sulod tanan gikinahanglan niya og apil iyahang pamilya. Sa ilang pagsulod, gisirado dayon sa Ginoo ang arka. Ang maong ulan nagsugod na og ang mga silingan ni Noah na tingala sa ulan. Nipadayon paglunop sulod sa 40 kaadlaw og milalumpag ayo ang tubig og milutaw ang arka. Milalumpag gayud og dugang ang tubig ug ang arka naglutaw-lutaw ni ini. Hilabihan gayud ang pagsaka sa tubig nga gilapawan ni ini ang tanang habog nga bukid sa kalibutan. Busa na nga matay tanang may kinabuhi. Ang mga langgam, mga kahayupan ug ang tanang tao. Si Noah lamang ug iyang mga kauban sa arka ang wala na matay.
Ang lunop misugot paghubas humansaw ikawan 50 ka adlaw. Sa pagpadayon paglayag sa arka, nangita na sila og yuta na uga. Sa pila ka adlaw gipadala niya ang isa ka kalapate para mangita og uga na yuta. Ang kalapate ni balik kay wala kini mabalayan kay wala pay uga na yuta. Nagulat na sab si Noah og isa ka semana para buhuyan ang kalapate ug karon ni balik ang kalapate nga naa nay dala nga dahon. Nagpasabot kini nga nibaba na ang tubig. Nagulat na sab og usab og isa ka semana si Noah para buhuyan ang kalapate ug kini wala na ni balik. Mao kini ang senyales nga niubos na ang tubig ug naa nay uga nga yuta. Ang arka nakadunggo na sa uga na yuta. Unya ang Dios miingon kang Noah. Noah, pwede na kamuhong ka na sa arka kay ako nang gihuman ang akong baha. Pagula ang usap ang tanang mananap aron managan sila sa tibuok kalibutan. Salamat Ginoo sa imong pagsalig ug gugma ka nako. Niluwas mo ako ug akong pamilya sa dakong baha. Matarong ka nga tao, Noah. Dili na ko magdala og akong baha sa kalibutan. Para permi madungduman ni Noah ang saad sa Ginoo, naghimo ang Ginoo og nindot na rainbow. Si Noah og iyang pamilya na buhi og dugay. Ang henerasyon sa kaliwat ni Noah nindaghan sa kalibutan. Ug mao kadto ang story ni Noah og ang dakong baha. Ipakita sa story na dapat dili jud ta magbuhat og mga sala kay dili jud malipay ang Ginoo. Naamay mo abot ng mga pagsulay sa atua sama sa dakong baha, pero dapat dili ta muundang sa pag-serve niya. Kung makasala ta, mangayo ta og pasaylo ni Jesus. Kaya rajud ta ang pasayloon. Kay Jesus rajud ta musalig. Siya rajud atong dakong Ginoo og buhing mangluluwas. Akong mga panghinaot o mga pag-ampo mga bata na mabutang na sa inyong hunahuna o inyong kasing-kasing. Og maaw ra to! Bye-bye!